Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gi sa ulog sa atong simbahan ang pista ni Hesukristo o sa iyang mga titulo, the Eternal High Priest, ang pagkapari ni Kristo nga maunay gitawag og kahingpitan sa kaluwasan. Nya kaming mga pari nga giordinahan nahimo sad ming kabahin niining iyang gitawag og Eternal High Priest, or kanang kanunay natong madunggan nga ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. O kining santos nga misa mao gini ang sentro sa kinabuhi sa usa ka pari, dili sa pagpangulikta kung dili sa pagsakripisyo. Nya kamusad nga mga binunyagan nakaambit sadta kitang tanang binunyagan niining pagkapari ni Kristo. Lingiyay mong tupad ina Padre, happy feast day. Pari man sa tanan nya unsa may atong pagkapari nga muambit sadta sa sakripisyo ni Kristo nga kining santos nga Eucharistia. Muna iampo nato nga ang tanang mga binunyagan hastang dili mga binunyagan muambit niining kasakit o kamatayon ni Kristo nga balik-balik nato og labas og buhi matag misa alang sa kaluwasan gyud sa tinuod nga kaluwasan sa katawhan lawas ug kalag. Gisugdan ni og introduce sa atong simbahan mga 1987. Atos ang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta tagaan sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan diha sa ilang pag-ambit sa atong panginahanglan. Miantos pod sila og palit og mga slots para matuman ang atong mga proyekto. Ato sa silang iampo nga madawat nila ang kaluwasan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen.
Magampo kita. O Dios, imong kabubuton ang paghimo kang Kristo nga labaw ug tunhayng pari alang sa imong himaya ug alang sa kaluwasan sa kaliwat sa tao. Itugot nga ang katawhan nga iyang gilukat alang kanimo pinaagi sa iyang dugo makakab-ot unta sa kaayuhan gikan sa iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw pinaagi sa pagsaulog sa iyang handumanan dinhi sa Eucharistia. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayon makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan, nagingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon kanila, humani atong mga adlawa, nagingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balao diha sa ilang mga kasing-kasing, o isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya, miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala o daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod himuon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ikaw pari sa
imo ang harianong gahom. Sa adlaw sa imong pagkatawo, diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason, sa masayamog, gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magdaingon ng Diyos, hallelujah. Magdaingon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, kan-an ninyo kini mao ang akong lawas. O niya gikuha niya ang kupa o gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila o silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan o naglig-on sa kasabutan sa Dios. Og sultihan ko kamo nga dili nagayod ako moinom pag-usab niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nagkinahanglan gitag pare aron ta malangit. Lingay mong tupad na nagampo ka nga daghan pang magpari. Basig wa na mo nagampo ba nga daghan pang mapari, sige na hinuon mog panaways pare, sige na noon mog panglibaks pare, siging kontras pare. Muna kami sad, mga buangon sa kayo, matakdan sa mip, sige sa mig kontra ninyo, mag-away na, ibutang pa sa social media, magkagubot na. Basig atong gidestroy, atong giguba ang agianan sa kaluwasan. Kay way lain nga makaluwas nato, maogyod ang pagkapari ni Kristo. Sa Old Testament, ang ilang pari sa una katong mga Levites, ang ilang buhaton magsigi silang ihaw og baka, karnero aron ang dugo ilang isablig sa mga tao haron tagaan og gitawag og cleansing, ka malimpyo sila pinaagi sa dugo sa mga baka, karnero, kanding. Pero pag-abot na ni Kristo, mga igsoon, ang iyang dugo, ang dugo sa way katapusan nga Dios, ang dugo sa labing gamhanan nga Dios, maoy mihingpit sa paglimpyo sa atong mga sala. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa. Og dili na siya magsigig balik-balik pag-ihaw o mananap
Kay kadtong tanan nga giihaw nga mananap gideklarar kadto nga dili makawagtang og sala. Matud pa sa atong unang pagbasa, di to makawagtang og sala. Ang tinuod yung makawagtang og sala, ang dugo na ni Kristo. Bisag ka ng imong dugo, di na makawagtang sa sala basta dili na makonected sa dugo ni Kristo. Sige, lingi ay mong tupad og usab. Ing na ayaw nalag tuga-tuga, di gyud ka makaluwas. Di ka makaluwas. Kitang tanan wa gitay mahimo aron ta maluwas. Without Jesus, without the blood of Jesus, the high priest, the eternal high priest, there is no salvation. Mao na siya. Mao na kitang tanan giawhag nga mo-connect kita sa dugo ni Kristo. Nya asa man niya gihimong available dinhi sa atong ebanghelyo, gisgutan sa di sa laing mga sulat, sulat di San Pablo ngadto sa taga Corinto, gisgutan gid ni kanunay nila ug mao sad ni ang gisangyaw gikan sa panahon sa mga apostoles hangtod karon, gisangyaw gyud ni kining santos nga Eucharistia, the summit of all worship. Mauna ni ang hinungdan nganong mag-prayer meeting ta, nganong naatay mga mandated organizations, kining tanan nga gibuhat nato dinhi sa simbahan, nganong magtudlo tag katekesis panahos buwan Mayo, naatay Vigil Alliance of Two Hearts, naatay prosesyon sa mga santos, magpista tas mga santos, kana tanan nga mga activities. Hasta ning atong construction sa simbahan, sa kumbento, pagpanindot aning simbahan, nindot anang lingkuranan, pamalit aning mga gadgets, gamit sa social media, the only reason, unsa man, para sa santos nga misa. Maura gyud na. Nganong mibiya mis among kinabuhi didto sa pamilya, kaming mga pari nga giordinahan, nganong dili mi magminyo, nganong dili mi mangabit. Usahay mo kawat-kawat. Nganong dili mi mo tigom anang kwarta, na ami vow of poverty, chastity, and obedience. Mga kasakit ni sa among kaugalingon. Bisag kamo, masakitan man gani mo buwagan sa inyong bana, di ba? Nga naagid mo'y bana, naagid mo'y asawa, kami wa gyud. Di ba? Pero nganong gibuhat man na mo? Para gihapon sa santos nga misa. Kung wa ning santos nga misa, nga mo'y sentro sa pag-antos o sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo, useless ang tanan natong mga gibuhat sa simbahan. Kanang mag-choir, mag-lektor, wa na nay kapuslanan, ug way santos nga misa. Una, kaning atong pagpamaligyag slat, ug dili ni makonekte dinhi sa misa, wa gyapoy kapuslanan, wa tay kalainan sa mga NGO, mga business entities, nga siging raise og kwarta, siging padaghag kwarta, for what? For what? Makaluwas ba ng kwarta? Lingay mong tupad. Yung na nagtuo ka, nga makaluwas ng kwarta? Hindi, oy. Unsa may mga timailhan sa kaluwasan, be? Unsay mga timailhan nga ikaw nagsubay na sa dalan sa kaluwasan? Kanang dili pa ta mamatay ba? Unsa may timailhan nga gasubay na kasdaan sa kaluwasan? Mao ni ang mga pipila ka mga timailhan. Tanawag mahatag banis kwarta. Katagbawan. Katagbawan ba? Satisfaction. Tanawa ng mga tao nga nagsigig tigom og kwarta. Satisfied ba sila silang kinabuhi? Nganong si San Roque nang mibiya siyang bahandi, si Saint Francis of Assisi nga mibiya sa iyang bahandi, nagsulti man nga make me a channel of your peace,
Kay daghan kay siyag peace nga nadawat. Ana. So muna sanay ikaduha nga timailhan nga nagsubay na kaskaluwasan na kay gitawag og lasting peace. Kana bang kalinaw nga motudlo nimo nga di jud ka mahadlok. Wa jud kay kabalaka. Wa kay kahadlok. Gilingay mong tupad na wa ka mahadlok anang imong uban sa buhok. Ina wa ka mahadlok anang imong kilay. Kay daghan kay nato hadlok kay ubanon ang buhok. Ana, buhok ra gay na. Hadlok na. Hadlok kay mangunot ang naong. Ano bang hadlok na gani nganlag tiguang. Wala di na mosulti siyang edad. Nangaunsa naman tao Para lang ana, hadlok na ka. Labaw na gitingalig ingnon ka nga higugmaan ang imong kaaway, mosamot yung kagkahadlok. Samot na gitingalig ingnon kas Ginoo, ibaligya ng tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Samot na yung kagkahadlok, hadlok ni ka ng uban sa imong buhok. Di ba? Hadlok lang anang bilbil. Anang bilbil ba? Hadlok kayo. Ana. Sige yung girdle haron slim tanaw niya galisod na day ginawa. Ay, kanis father ba mahimantayon. Di ako lang nang gi-imagine kay magsige mo magpapiit-piit na. Lisod biya na ginawa, labi na iglingkod nimo, nya mukaon pag yung kana. Dili na musod nga tanan nimong kinaon. Mo na makanser na lang nung kaskulod kay adto na mo piit dito sa kilid kay imo manggipiit. Ay sus, buhiin ang imong bilbil. Buhiin na padagandagana na diha, di ba magdagandagan ko na iglingkod nimo. Relax. Kay natay kaluwasan, dili na mo ikuan. Mo na ha kalinaw. Sunod kining lasting joy. Kana bang kalipay nga dili kana bitang kalipay nga makabuntog og kasuko. Daghang kay nato dali kay masuko apil na ning nagwali. Ngano man? Nganong dali man ka masuko? Pangutan ako no be. Imong kaugalingon. Kay nahadlok kang magantos. Nya kay ang pagantos mao man di ay nay sintros trabahos pari. Mao man nga si Kristo ang iyang pagkapari, mao man nga gibitay siya sa cross. That is the image of a priest. Namatod pa sa una ang karniro mo iihawon, karon si Kristo mo giihaw aron ta maluwas. Giunsa siya pag-ihaw? Gibitay sa cross. Pag-antos. Nya ningon din siya nato, kung mosunod mo nako, take up your cross. Yang anong sige magkasuko? Kay gipaantos man ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, ug sa ubang mga tao. Nya di man ka gustong magantos, nalimot man ka nga kana ding pagantos, mao man din ay makaluwas. Nasuko na ka. Ikasuko nimo maluwas pa ka. Matiwas. Nige, lain na sang lingi be, lingi. Anto sa lagog lingi-lingi god. Samtang makalingi pa mo, ing na magsabota, ing na ba? Ing na magsabota. Maginantusay na kita. Ing na. Di na kita masuko anang pagantos. Di ba? Kung ang imong silingan dili manilhig, unya ang iyang sagbot adto padong sa inyong tugkaran, silhiga ang sagbot, iapil og panilhig ang ilang tugkaran. Di ba? Kung ang ilang kanal ilalang paagason nga padong sa inyong tugkaran, anha na maglinaw ang tubig, paghimog kanal, lahos gyud ngadto sa ilang balay sad aron nga di na sad mulinaw ang tubig sa ilang tugkaran, di ba? Ana no? Okay na ninyo? Di ni okay. Mga tiwas kita ni. Na din sige tagbaligyag slots, dili ni tungod kay magpagarbota. Muambita sa pag-antos ni Kristo. Nya sa atong pag-inambitay sa pag-antos ni Kristo, mugawas ang tinuod nga kalipay.
Kay kining pag-antos mga igsoon, mao gid ni ang the center and the only way to happiness. Asbo na ko ha? Kining suffering or pag-antos, mao ni ang sentro o ang bugtong tuburan sa kalipay. Mao na nga gigamit gid ni Kristo. Karon si Kristo malipayo na, matod pa sa atong pagbasa, naglingkod didto sa himaya sa iyang amahan. Iya naman ang gi-enjoy sa una. Before creating the world, si Kristo naglingkod na. Pari na siya. Ginoo na siya. Malipayo na siya. Pero nianhi siya sa kalibutan, aron mo antos, haron tudluan ta nga kining kalibutan sa pag-antos, the valley of tears, kining atong kalibutan, dili ni nato mahimong buntugon pinaagi og paglikay sa pag-antos. Mabuntog nato ang kalibutan basta muantos ta. Mao na ang nag-antos, kung sa itong pinulungan, ang mag-antos, masantos. Kinsa man ang santos, mao nang mga tao nga malipayon samtang ni apas kalibutan. Masakit na sila kanser, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang bahandi, malipayon. Lutoso na sila, malipayon. Torturo na sila, sama ni Lorenzo Ruiz o mga martyrs, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang mga minahal sa kinabuhi, kay nangabit na, ana, malipayon. Hasta pagani ang ilang anak, kuhaon, kay gipusil sa ilang silingan, magtuo ang ilang luha, pero malipayon nga mopasaylo sa nagpatay sa ilang anak or sa ilang mahal sa kinabuhi. Lain na sang lingi sa imong tupad, na gusto kang masantos? Na gusto ka masantos? O kanang imong pagsimba dinhi, wa kay ambisyon nga masantos, di jud ka kakunik sa atong eternal high priest. Kay ang pag-antos mo'y atong koneksyon niya. Matod pa ni, kuan man tingin ito? Centuries ba to of the child Jesus? And mostly sa mga santos, mahimo kunong kalipay ang atong tanan nga gibuhat basta atong makunik ngadto sa cross ni Kristo. Kanang tanan nimong gibuhat ba, pagpanglaba, paglungag, pag-eskwela, pagtrabaho, hasta tingali ning pagpamaligyag slots, ako ning ikonik ngadto sa pag-antos ni Kristo. Antos biya sigig balik-balik aning basa aning balitmog slat, palitmog slat. Uwaw na biya kayo. Antos biya nang magpakauwaw ta pabagas ngaong no. Pero kay nakakunik man ko ngadto ni Kristo, di ko mapulan mo ingon ninyo pamalitmog slat. Antosa sa ninyong tigom ang inyong kwarta, dili lang para sa inyong kaugalingon, kung dili iapil in taon ang pagpalit og slat. Di ba? Ing na magtigom na taron, aron mo palit og slat. Ing na, yung tupad, ing na magtigom ta, aron mo palit og slat. Na siya. So ang atong SBF dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, nahalina na tag 22,149. Unya na ay 37,851 pa ka mga available slots, tag 500 pesos per slot. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga mo kantidad sad og 8,000 per challenge. Nakadawat na po tag 23 ka 16 slot challenge. Nya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD nahalina na punta og 527 para ni Kapilinya di Fatima, napay 5,473 nga available, tag 1,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nya kay para man ni Mama Mary ang MMHD,
Mo ni akong kuan, antuso ni nato karong buwan sa Mayo, pila na lang kaadlaw ang nahibilin. 23 man taron. Pila na lang kaadlaw nga siyam. Walo na lang kaadlaw. Palita. In 8 days, suwaya na to kamong tanan nga nahigugma o gustong mo connect sa pag-antos ni Kristo. Suwaya na to og palit 1 slot 10 minos. Ayaw na to kwintaha katong imong napalit. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, kadtong ubang mga sakripisyo gikalimtan na to. Hasta sang ato mga sala, kung mo padayon tag connect, kalimtan sad. Papasa na tong niagi ha. Magsugod ta karon in these 8 days, kitang mga namalit o wapa kapalit, mo palitag 1 slot. Kani dako kay ni siyang okasyon nga makakonekta kasakit ni Kristo o makakonekta sa iyang pagkapari nga kaluwasan, at the same time makapractice kita sa atong pagkapari. Mabita na ka nang magpa-counseling nako dinhi. Kanunay gina na kong isintro ang pagdawat sa pag-antos. Kamong mga nag-antos karon, labi na mong nagdepresyon, kanabang bugat kay imong dughan, usaragi rason ana, gusto kang musalikway sa imong pag-antos. Dawatan ng imong pag-antos, bisag diin pa na gikan sa imong naong, gikan sa imong binuhatan, gikan sa imong mga isig kataw, dawata, way reklamo, nya hilak lang. Nya ikunik na ngatos Ginoo, Ginoo, salamat aning pag-antos. O kanus-an nimo kuhaon, ikay magbuot, basta mituog yung ko, makaluwas gini nako, makawagtang gini sa akong mga kasakit. Ako ning dawaton ang kasakit, aron mawagtang ang akong mga kasakit. Mahibong lang ka, di dangatan og mga usa ka semana, gaan kayo ang imong dughan. Ako gani karon sa akong experience kanang masakitan ko, kay ubay-ubay masad ninyo gyud ang mopasakit pa nako. Usahay sad masakitan ra sa ko kaugalingon akong pagbati kanang mura kong mahiubos nana, di gud tuwag ko tutuyo ako, nahiubos lang ko ana, bisag unsang klases pagbati nga masakitan pud ko. Usar gi akong himuon, inigrosaryo nako, inigsimba nako, inigmisa nako, ako dayon ang dadon dinhi, Ginoo, dawaton ko ning imong pag-antos, kining maong pag-antos. Oy, di pa gani ko kahumas misa, luag na kay akong dughan. Di mo to? Katapusan lingi be, ina kumusta imong dughan, luag o bugat? Ina imong dughan ron ba, bugat o luag? Daghan kaayo na magani bagong kinasal ba? Wa pa gani kaugma nag-away na. Ug ako tingali kaslon, 3 ka adlaw siguro di pa mi mag-away, kumbati siguro maayo sa kalipay. Usa pa lang ka adlaw nag-away na. Napagani akong nadunggan, wa pa gani kaabot og 3 days nagbuwag na. Bagong kinasal. Ngano man, ang ilang kasakit, ang ilang pag-antos, wa nila dawata. Wa dawata. Dawata lang. Wata gana. Kanang sakit ni mustohod, dawata, di ba mawa dayon? Kusog na kay kamulakaw. Niabot sa unahan, madagma dayon ka. Nganong nadagma man ka, nakalimot ka nga sakit di imong tuhod. Pero at least, nalimot ka gamay. O, di ba? Ano ba? Ana maguna. Pero doon nagyoy kasakit nga angay na tong dawaton, ang kasakit sa sala. Ang sala, muhatag yun og kasakit. Dawata na, hasta ang makasasala, muhatag yun nag eternal happiness and holiness of life. Manindog ta mga pari ni Kristo. Mga igsoon, giniyahan sa atong Ginoong Hesukristo ang atong labawong pari. Malaumon kita nga modangop sa atong langitnong Amahan pinaagi sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang bala ang katawhan sa Dios,
Determinadong makigbisog batok sa nagkalain-laing matang sa kadautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang katawhan mula hutay diha sa ilang mga pagsulay o mga pagantos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga dili unta nato tugutan nga ang atong mga kabtangan o mga bahandi, magdala ka nato ngadto sa kapildihang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga Kami. Nga ang tanang matuuhon mo ilaunta sa matuod nga presensya sa Dios sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kusog og kahupayan diha sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makadangat na sa pahulayng dayon dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasan mo kanimo, tungkol sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo ang kanunay ug angay nga pagtambong sa sakripisyo sa misa kaysa matag sa ulog sa dumanad sa kamatayon ni Kristo, gibag-o ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalo sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ama nang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan
o gitudluan kami niya pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mabalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun
sa matag kadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsunay, inunuan luwasa kami, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tanging harian, ang kahulugan imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and
sadness, give him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among paghalad niining sakripisyo nga gisugo kanamo sa imong anak alang sa iyang handumanan, mahimo unta kaming halad nga tunhay uban kaniya alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios non nga katagbawan, divine satisfaction. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitag dawat sa pag-antos unya atong i-connect ngadto sa pag-antos ni Kristo sa cross, pinaagi dinhi sa atong Eucharistia. So salamat sa mi paambit sa ilang mga gugma o pag-antos nganhi nato pinaagis pagpamalit og slots. So padayon tagpalit og slots sa atong SBF dag tag 500 pesos rani na pay 37,851 ka slots nga available. Ang ato sad nga MMHD para sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio na patay 5,473 slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Niya nasa tay 16 slot challenge para sa atong SBF dag nga tag 8,000 pesos per challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos open pa siya. So kung doon na mo dihay 500,000 nga wa ninyo gamita kayo, ay bilin lang sana dinhi ato ng gamiton mga 1 year or 2 years nya human tagaan na nato og 25% interest per annum. Pulos ni siya para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa natong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what